Mga Danawanon, kumusta naman ang inyong kahimtang karon? Isip mulupyo ug isip purok member o di ba kaha isip purok leader sa inyong barangay? Naningkamot kami nga nagpadayon gyud kita sa pagpalambo sa atong komunidad, pinaagi sa pag-apil sa atong mga kalihukan. Kay ang Danao City Government naningkamot na makahatag og maayong mga programa Nga naglayong makapalambo sa atong kinatibuk-ang sitwasyon. Usa na ini ang dayong. Unsa nang dayong karon palagi ko ana para unsa na Unsay mga programa ana? Unsay tumungan ang mga programa? para baka na sa tanan. Dayong Danao, a community leadership program of Danao City Government. Kini ang Cebuano nga pulong para sa collaboration o cooperation. Kini usa ka testamento sa atong pag-inunungay. Because here in Danao City, we invoke the Danawanon spirit of oneness. Oneness in direction, oneness in action, and oneness in vision. Nganong naidayong? Ang atong dakbayan adunay 42 ka mga barangay nga gibahin-bahin pinaagi sa purok system. Matag purok leader adunay miyembro o gidumala nga napulo ka mga bubong o households. Kasamtangang aduna kitay 754 ka mga purok sa dakbayan. Sulod sa pila ka tuig nga pagdumala sa atong mga purok, daghan na ta og mga kalambuan. Apan dili kayo malikayan nga aduna sab kitay mga hagit nga masugatan. Usa sa mga hagit nga kinahanglang masulbad mao ang close associations sa atong purok system. Diin ang pagkamiyembro sa usa ka mulupyo sa purok resulta lamang sa iyang pagpuyo sa mong dapit ug dili tungod sa iyang aktibo nga partisipasyon sa komunidad. Ang pamaagi nagdala og kahingangha, di na mga miyembro sa purok nakalimot na sa ilang mga social responsibilities ug wala na kaayoy aktibo nga kooperasyon sa ilang purok ug komunidad. Ang dayong naninguha nga makaestablisar og lig-on nga grupo sa katawhan nga dili lamang magbase sa geograpikal nga lokasyon apan sa aktibo niini nga partisipasyon sa komunidad. Panawagan usab kini sa mga lider nga mas tagaan pagyud og lugar ug kahigayunan ang mga katawhan diin sila mahimong magkahiusa ug magpaambit sa ilang mga ideya ug suhestyon. Ang dayong programa sa atong lokal nga pamunuan pinaagi sa Barangay Affairs Office. Usa ka konsultatiba ug pagtambayayong nga paagi sa gobyerno nga nag-awhag sa katawhan, mga lider ug tibuok komunidad sa paghimo sa usa ka nagkahiusang direktiba ngadto sa kalambuan. Nagbasi usab kini sa atong city core values nga Sidlak Danao. Unsay tumungan ang mga programa? Paghatag og gahom sa mga katawhan nga mahimong mga lider sa ilang komunidad. Pagtugot sa mga sentro sa dayong isip agianan sa suporta sa gobyerno o giila nga kauban og representante sa komunidad. Paghimo og standardized tool nga makapalambo sa accountability og transparency. Epektibo nga makaila sa mga kalig-on ug kahuyang. Makapadali sa paghimo og desisyon. Makapadasig sa padayon nga pag-uswag. Ug makapahiangay sa mga panghinahanglan ug makapalambo sa inklusibo nga komunidad. Adunay 5 ka mga importanteng opisyales ang matag dayong. Una, ang pangu sa dayong. Ang pangu mao ang pangulo sa dayong. Ang iyang papel naglakip sa pagsiguro nga ang mga proyekto o kalihukan sa dayong natuman, pagsiguro sa partisipasyon sa mga miyembro sa matag kalihukan, matag meeting ug uban pang susama nga mga panagtapok, pagsiguro sa istrikto nga pagkolekta o pagtipig sa datos sa ilang dayong, pag-apil sa profiling sa mga miyembro sa panimalay, pagsiguro sa epesyente nga pagpatuman sa mga strategic pillar ni Dayong Danao, pinaagi sa pagdeligar sa mga buluhaton ngadto sa mga opisyales ug uban pang miyembro sa dayong. Ug
pag-report ngadto sa Barangay Affairs Office sa bisan unsa nga kalambuan og update sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Kumitibang tagapatuman. Naglangkob kini sa mga strategic pillars o ang upat ka mga importanteng posisyon sa dayong. Ang ikaduhang pangu ang mutabang sa pangu sa mga tahas o responsibilidad niini. Lakip na ang pagtambong sa meeting nga ipatawag sa Barangay Affairs Office. Si kalihim o secretary mao ang tig-record sa mga nasabutan o mga nitambong sa meeting. Siya usab ang tigtipig o tighipo sa mga datos sa dayong. Si Mama Handi o treasurer mao ang magdumala o magamping sa pundo sa dayong o mag-regulate sa bisan unsang mga inisyatibo nga makamugna og kita kauban ang officer in charge sa dayong community startups. Samtang si magtutuki o auditor mao ang tahasan sa pag-audit o pag-report sa financial status o kahintang sa panalapi sa grupo. Ang konsepto sa dayong Danao nakasentro sa shared o equal responsibilities. Pasabot, ang tanan kinahanglan makiglambigit kay ang matag usa adunay mahinungdanon nga papel sa pagkabot sa katuyuan sa komunidad. Aron malampuson nga makabot ang maong konsepto, aduna unyay pagahimuon nga dayong Danao assessment tools. Karon, tukiun nato ang mga importanteng program areas ni ining dayong. Una, ang dayong community organizing, diin ang mga barangay coordinators maoy mubarog isip dayong organizers sa ilang kabaranggayan. Ubos ni ini nga program area ang dayong registration o dayong accreditation. Sa dayong registration, ipang-update ang listahan sa mga miyembro sa matag barangay nga magsilbi nga mekanismo aron masiguro ang padayon nga partisipasyon o liderato sa mga leader sa komunidad. Usa sa mga lakang nga angay pagabuhaton ubos sa dayong registration mao ang pag-meeting sa mga purok leaders, members o barangay officials. Dayong accreditation. Kung makapasa na sa assessment tools, makakuha og average attendance nga 80% sa ilang mga meetings ug malampuson nga mapahigayon ang tanang lakang ubos sa registration, mahimo na nga magpa-accredit ang usa ka dayong. Ang akreditasyon nga ihatag sa Barangay Affairs Office kung baw nagpasabot na si dayong kwalipikado na nga mahatagan o suporta o pondo sa lokal nga gobyerno alang sa ilang mga proyekto sa komunidad. Dayong community startups. Mga proyekto kini nga punduhan o suportahan sa lokal nga pamunuan. Apan ang mga miyembro sa dayong ang mulihok o magtumala. Ang mga proyekto ibase sa assessment o panginahanglanon sa ilang komunidad. Pipila sa mahimong startup projects mao ang dayong centers, water system, road openings, street lighting, tourism management ug uban pa. Dayong volunteer score. Usa sa mga responsibilidad sa dayong mao ang pagtabang sa dakbayan ilabi na bahin sa pagtumala sa katalagman ug pag-amuma sa kinaiyahan. Tumong niini nga mabansay ang mga kabataang sektor sa matag dayong niini nga aspeto. Dayong Community Inventory. Lakip niini ang Batang Dayong Program sa pakig-alayon sa Sangguniang Kabataan Federation ug lagsik nga dayong program sa pakig-alayon sa City Health Services Office. Wow! Kanindot pa niini nga programa. Kamo mga Danawanon, andam na ba sa pakigtambayayong para sa kalambuan sa atong dakbayan? Kalambuan nga resulta sa atong pagtinabangay? Dayong kabay! Dayong ta! Dayong ta! Dayong ta! Para sa mas mauswagon ug masidlakon nga dakbayan.